عصيت الله يوما غافلا. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وعليه نتوكل أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Riano kaya bentuk tanu sa wallah kemarin tanu sa Allah subhanahu wa ta'ala susanang naguso limu na membagi anu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam nagu gusto mga tao minunod si ko taatan yan udi na sabdan yan matagadi di mga pagariami mga bubayami na ay ni magantan usama kampat ausayan naging kay importante udi na kala ikipantag mga bay si kukapagintaw udi na kapagingad paganay kala ikipantag mga bay si kukapaginad udi na kapagintaw na makay ibarat siran sa sindo asiran ipaka supply udi na pakabagay sa liwanag si kung mga walay udi na si kapagintaw tano si isagyang kaya dunia ginan Allah subhanahu wa ta'ala na inisaginden yan siran udi na inisaginden yan so ina bai sa ayay ni siya ginden yan na alungan si kukaya panutulian sa surat Yusuf kukaya pakanggulalan yang kudila o Yusuf alaihi salatu wassalam atiyan aya abati inni ra'aitu ahada ashara kawkaba wasyamsa wal qamar ra'aituhum li sajidin hayatigu Yusuf alaihi salatu wassalam amakulay na mata na sa na milekan so 10 agwisa abitoon gusto alungan gusto ulan amilekan siran na sumusujud sirandakan di na mga limbabaan sirandakan atigu Yusuf alaihi salatu wassalam giyong kutuwa kaya aloy o alungan na si Ibn Jurayj na ayametiru iyan nagyong kutuwa tigyan na tawil udi na ay mapipigir si isa giyong kutuwa alungan na giyuto so ina giyuto so Rahil ina o Yusuf alayhi salatu wassalam nagyong kutuwa Kamar na giyuto so Yaqub alayhi salatu wassalam ginan ipiyaka rajih udi na piyaka beger Ibn Jurayj ko kaya alwinian ko tafsir al-Mawardi an-nukat wal uyun agusi ko Fathul Qadir arki Shawkani ka aya sabab na kagiyong kutuwa alungan na pagusar no to di na pambetuno to samu annas majazi di na pakabubain pagusaran sa aya manayan na aya sumpato na damir na bubay ibaratian na tiro no ka talaat syams sumibang sualungan nagyong kutuwa talaat na ay na siumpatan sa bubay ay na taot tanis ta apakabubain na gyuto sabab at Ibn Jurayj ay mabagar si irkanian nagyong kutuwa syams na ay mapipikiron na gyuto surahil ay ina o Yusuf alaihi salatu wassalam minsan pen sumangura mga mufassirun na miyakang bidi-bidi sira nun sa ayamanan yan na ilan. Kahit na sabagi ko mga mufassir at tigiran aya mapipigir si Isagyong kutuwa Syams na so Yaqub alayhi salatu wassalam na bagpian din si Isagyong kanana dua
na aya kibginian si ko kap pagintaw na giyong kutwa sindaw o di na liwanag si ko kap pagingod. So paled no tumapupakay o di na dumadait si ko mga bai agyong kuto akin isagin deeng kiran wallahu subhanahu wa ta'ala si sagyong kuto alungan udi nagyong kutawlan ay kibginian isa kibginian na guna si ko yamaya nakapagingod nagyong kuto liwanag udi na sindaw si ko mga pagtaw. Gito'y sabab igira ayamia mindud calimu wala na suina nagyutip tiruunap kelibutangan swalay pekedaan sa sindu agyong kuto walay sabab kwed na miadaon nagyong kuto inairan amo balu ya sindu agyong kuto asul agyong kuto walay. Yuto sabab pasukap keda umangay na tantua masak itu dina tantua mala akap kegdemun umanga wata adi sukap keda umanga mairan si sagyong kuto tigtan wa aid na miada si sagyong kuto pagintaw di nagyong kuto suldawalay nasuka sa sabapan pedesaka sa sabapan nagyong kuto aliwanag udi na sindaw agyong kuto asul awalay. So kapkeda umangay na nagyutis kesabapan udi na gyuti tiru na keadaan sa tam suka pagintaw keadaan sa kami sa suka pagintaw sabab sa giyong kutuwa kapkeda agiyong kutuwa mangay na gitu subas Arab na ay pembetunian si ikutaw keadaan sa ina na kenaba yatim ayap tiru na yatim nagyong kutuwa taw miya wafat. So ama yan ada sekalian makabaligi. Nayap tiro na latim nagyong kutwa tao miyawapat suina yan agu miyawapat suama yan ada sekalian makabaligi. Nagyong kutwa tao miyatay suina yan ada sekalian makabaligi na ay meturun bahasa Arab na aji. Sabab si sagyong kuto aya metun sa aji nagyong kutwa tao aya kesusunan na aya mipagintaw niyan nagyong kutwa getas asala ko kugetas winayan. Ayama niyan na mikurang agyong kutu aketamian apan antaman udina kamis agyong kutu ap kekanian agatas udina kapi agyong kutu ap kekanian apanganangkan. Ginan ipaganay kala ikipantag o mga bai asiran imaw beluy asindo o kapagintaw o di na liwanag agyong kuto mga walay tanong. Ikadua, nasiran idituong sa mga pagtaw. Siran idituong sa pagtaw. So mga bai na kegagairan mapamulairan agyong kuto ararangit si isagyong kuto mga bata. Kegairan na mapamulairan agyong kuto kagawid sa agyong kuto puso agyong kuto mga bata. Gitu sabab apagpakasima ka o di na pagpakailay ka sa mga bata at tantuiran ay kakagawid susaba na iran kaya mairan. Sabab gito'y piyamulakiran agyong kuto amangay na iran. Pagkailay ka sa pakasima ka sa mga bata at tantuiran at kerarangitan suama iran mabepiran kilay. Sabab ko aya piyamulawin na iran sa giyong kutwa puso iran na kagwid di nararangit si ikwa mairan. So mga bai na kagairan pan ama pamulay iran na giyong kutwa babaya sa giyong kutwa puso mga bata. Ada na mga bata ada niyan din maylay suama yan. Uwaid na isin kaun ori na ayap kilapia ta giyong kutwa katiru yan na giyong kutwa kapkubain yan si ikwa mayan. Sabab sa giyong kuto agyuti piyamula uwina iyan sa giyong kuto puso agyong kuto watayan. Minsan pang giyong kuto watana kung nauban yan kailaw din na dinya mipmamasa iya giyong kuto amayan ama yan. Giyong kuto mga kasabala yan si ikiyama yan. Na kubayan yan siram
sabab kung yutui piyamula o ina, di na piyada mo ina sa giyong kutua puso yan. So mga ina na pagkagairan, ang mapagpamuliran, kupos o mga wataag yung kutua, unot-unot si ko Allah. Yung kutua ba'i asalih, ba'i bilang ataw. Na pagkagaganian, ang mapamulan niyan sa giyong kutua puso mga watayan, ag yung kutua babaya, si ko simba ko Allah subhanahu wa ta'ala. Gito ay sabab, adnap kilitan nuwa mga wata, ay punan si ko kayo yan at tamanin sa kaya pakalayan. Napkilay tanu, rinap kasi matano, lalayon din yung kutwa simba niyan si ko Allah. Lalayon kilay si ko mga masjid. Mala ibubaya si ko kapupirat si ko kapugama. Kagi agyutwi piyamula wina yan ko puso agyong kutawata. So mga ina, mga bai, na kegiran na pamulaan nirang kupuso mga watairan. Kegiran na pamulaan nirang sa agyong kuto puso pagtaw. Agyong kuto kakekapa dia. Sa lagid na yan, agyong kuto kapapamulaawin na si kupuso mga watayan agyong kuto di kakekalimu ay umagaryari. Udi na di na di kakekapa dia. Alanguan amagaryari. Suwina na kebaluin yan suwata. Ayabu ay pagawid kalian na ginawa niyan. Sa pakalilipatan niyan so salakauron. Sabab sa giyutu'i pumulaan niyan sa giyong kutua puso ag giyong kutawata yan. Ginan sabab upama kus mga boy na tegumpias sila na tegumpias so paginta pagtaw. Sabab piya pun aya mana niyan na mabubaluya uluan si sagyong kutawalay na datu adima piya na basta aya mapapadala mo na bai ya bilang ataw na aya resulta agyong kuta mga wata na palesyan din mapambiit si kuya mana niyan na mapiabitan udi na swagamatan o agama Islam. Andi dini kaadina giyong kutua bai. Abaya bilang atawa bai. Bai ya saliha. Sa giyong kutua walay. Na sigurado ayami pembiit sa giyong kutua mga wata. Na giyong kuto. Abitan si iku agama tanu agama Islam. Ginan isu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na pada miya panutulian. Na pat dina telu. Pat kegedemun so kamapia dia kapagintaw mapia si sagyong kaya dunia. Na pada mi alwin yan na giyong kutua bai abila nga tao. Agu giyong kutua derpa amaulad, agu giyong kutua seringan amapia, agu giyong kutua pegdaan mapia. Lagi dia namambu. Aya bala yan na aya kegedemun sumarata kapagintaw di mapia kapagintaw. Awi dia kan akapagintaw nagyong koto ayami pagpedaw tao si uwa pagintaw niyan na bai amarata bai mana niyan na kanaba saliha agugiyong koto ma tanto masimpita turugan agugiyong koto amarata siringan agugiyong koto kurang apagpagdaan. Pagkasimatano sa ay mana niyan na mga tao mimbubalui siran palesian dinamia aku ku amapia. Mimbubalui siran mga laisabuci ku agama. Waid na suama iran udi na sulok siran na kena ubama laisabuci ku agama tadu agama Islam. Suama iran na salakawa katataguan na yamana niyan na derpa. Matatagu si ku yamana na pimberang mga derpa mga peragatan. Wina sabab kuya inairan nagyong kutua bai ya saliha. Bai ya bilang ataw. Wina bai ya amanan yan na aya matatagus ko pamikiran yan. Nagyong kutua kapteung kapteung sa manu dia kapagambala sa pagtawa mapia. Nagyuto sabab aya resulta mga wata yan na palapalay niya manan yan na miyang kukuha mapia. Kasi matano sa manan yan na mga mama. Aknaw ba sila mga alim?
Kenapa basira na mana mga alay sabuci ko agama? Uway na sumanga watairan na miya makamuray sa Quran. Miya makamuray sa mana niyan na pimbirang mana niyan na pantag si ikwagamatan wa agama Islam. Mimbubaloy sumanga watayan na paled niya mana na mga alay sabuci ikwagamatan wa agama Islam. Sabab kuwaya ina iran amitu ungkiran. Ay aba iya mitu ungkiran nagyong kutwa tigtano. Aba iya saliha ay mana niyan na aba iya bilang ataw. Ay mapumulan niyan si mga watayan nagyong kuto iptigumpia o kapagintawiran. So Musa alayhi salatu wassalam na si iko kinimbuwatanon na gyutuso masa di kabaya o minfitah bin Ramses di natigitano kalalamitan na Firaun di niya kabaya ubod naman na makabinasa si sagyang kutwa kapagintaw niyan na ayam Yaswa o Musa alayhi salatu wassalam na ini ilaham yan si kuina yan anu dunian si salawasay na aya pisin anu di na aya piyakatungguun na bai aso Maryam apagari Musa alayhi salatu wassalam na miya kaumapman si ikwayaman miya tagupman si ikwalay o Firaun na aya pisin anun udi na aya piyaka ritanun si sagyong kutwa suld awalay na bai ama paparatias ikwallahu subhanahu wa ta'ala agyuto su Asya akarumaw Firaun. Knabede ama paparatias isagyong kutawras kaad na miya panutul asakataw mama ama paparatia agumagalabab si ko Firaun na doon sarigen su Musa alayhi salatu wassalam. Yuto'y sabab upamamuka subay udi na sumabay na mabinasa siran maantiro siran mabinasa sumama na matatagukiran na pamikiran na kesabapan sa ikibinasa agyong kuto ama papadalom sa isagyong kutawalay sabab piya po na mapapadalom sa isagyong kutawalay na ayat tumanuron udi na ayat titandingan nun na nabi ang taon nung kabalay sabut siya kuwapagama. Sulut alayhi salatu wassalam na saudara dupayan awali na sabab kuaya mapapalilam ko pamikiran niya na kenau baka pagagama na skanian is akya sabapan sakya antiura wallahu subhanahu wa ta'ala sagiyong kutu adarpa akatatagun kiran liurumpan na si sagiyong kaya masatano na pagkasimatano sa mga tao o di na yamanan yan na darpa yung kuto mga watana ay mga luksyan o di na ay amayran na tirun tanong malay sa butsi ko kapigagama o gaid na sumawatayan na pari na di kasi na di amayan na di tengkasi sa yung kuto di ba isa kapigagama rin isa kamberiwan sabab kuaya di undi itong naya matatago si sagyong kutawalay abai na abai kena ubay ni itong si kumawatayan nagyong kutabuntal akapagama uli nakamapian si sagyong kutakapagingad bapia penayamanan niya na ayamayan na malaw nagyong kutwa kapagama na kagi asubay nagyong kutwa mialuitan sa miyauna apagkaganian asala kawang pumulan niyan sagyong kutwa puso agyong kutwa mga watayan. Madakal udina ginan na kepakay adin ap kesimatanuron si ikwayamanan yan na kapagintaw tano sa ayabu pakalpasan na sumanga tao ay nikalimu wallahu subhanahu wa ta'ala. Gito'y sabab as sumanga ungangan na ayakatiruiran na tiran wara'a kulla rajulin azimin imra'atuh. Sulangman na yamanan yan na mga datu minitayaw na ay matatago sa likod yan na ba iya bilang ataw.
Bai ayat itu iprerga giyong koto pamikiran yan na giyong koto ipgusur pagintau udi nakapagama kapakadimang wagama tanu wagama Islam. Sumanga bai na kilay tanu pon sa giyong kaya masayman to ayad na kalilid adi mamang duus iku mga madrasa gusto mga eskwilaan laboron si iku mga elementary na palapalay di may na ay kada kalanon na bai na giyong kaya mga bai na upama kwaya manan yan nambuloy sila na mga saliha mga bai mga bilang ataw na ay mapumulairan si iku mga wata ay mapumulairan sa giyong kutua puso mga wata di na di pamangdoon na giyong kutua kapagusuro kapagingad na gusto ka pagkademang wagama tanu wagama Islam. Ikatalo kalaikipan tagu mga bai nasiran imabaluy di itekna amo karna o mga dato sa ikuha pagintawiran sa isagiyang kaaya dunia. Aya kaya panutulun wala na tiguwala ahunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. Aya manan yan na sumabai nasiran inditar no mga dato na sumambusway man na mga dato na ditaran siran o mga bai. Siran ipagkasapang sa giyong kutwa manan yan na aurat o mga dato. Siran ipagkamanan yan na mabubuloy parahiasan o mga dato. Kagiyasun ditaran na igira amya suluto tao. Nagyutip tiro na pagkapiyaso buro diyan. Igira amya suluto o dato. Giyong kutwa mapi anditar na andin ni kasulu taon udato. Na bapi adi mapi burud. Na pagkapi burud. May sabab po si sagiyong kutwa manan yan na masusulot yan. Wina mambubangalaian anditar. Umambuwe manan yan na kada ketiyag yung kutwa anditar. Ay ni baratan ng Allah subhanahu wa ta'ala na kedaktan udi na kurang akap kilya si sagiyong kuto asumusulot si sagiyong kuto ditar. Gito'y sabab adin na pengailay tano amang adato sudin sukya pakatunian saray darudupa yan bai bilang ataw bai saliha na magan akini tayo o kapagintaw niyan. Pakasima taro sa mga adato akna ubay manan yan, akna ubay manan itamok. Way na sukya pakapangaruman yan sa bai. Mapya ipamikra na bai. Nagyutip tiroon amagaan akini usur o kapagintaw niyan. Ikapat, kakakailangan o di na kala ikipantag mga bai sa ikaw pagintaw nasiran sekreto amo sawira o mga dato. Lagid nagyong kuto aki aliyatan ron sa miyaw na di na sumanga dato amyangi tayaw sungaraniran o di na pangkataniran na aya matatago o di na aya sumusuportakiran ang matatago kulikudiran nagyong kuto mga baiya mga bilang tao. Giran ni Rasul sallallahu alaihi wasallam namiya panutul asiyugu yan sumanga sahabat yan sa kapagulutiran o di na kapagupawiran. Namiya katalon yan sila na masugu na diranin parati as Rasul sallallahu alaihi wasallam. Matagadi di na niyakapanik sa Rasul sallallahu alaihi wasallam ko Ummu Salama na may ilayro na giyong kuto di niyang kasusuat sabab sa giyong kuto adong kaparati o mga sahaba. Na inamadun o Ummu Salama na pianutulian na giyong kuto adong kaparati o mga sahaba na tigu Ummu Salama ahay Nabi wallah na ukububay na ka akaparati ka o mga sahabat ka na pagalut kadaan o di na pagupaw kadaan na aliw kakiran na piarati o Rasul sallallahu alaihi wasallam sumusayro o Ummu Salama na miyagupaw na luminyo kiran na danyan nisugu sa mga sahabat yan ubas sirang pamagupaw nagyutip tiro na langulangon siya niya man na miyagupaw sabab sa giyong koto
Akyak wa Rasul sallallahu alaihi wasallam kumusawir ubai a pedku mga ummul mukminin agyuto subai as Ummu Salama radhiyallahu anha. Mga pagaryami, mga babayami, ginan apat timan ikatitimbilan si ikwayamanan yan na kala ikipantag udi na ped akatitimbilan ko kala ikipantag mga bai si iko kapagintaw tano udi nakapapagingad di katunga si iko pagtaw na gusto kapambanguna si iko kapapagingad pemangnin tano si iko Allah abatan ni ipka wa isa ndawan udi na guna pagandud na Rasulullah salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.